Subay sa selebrasyon sa Senior Citizens Month karong buwan sa Oktubre, nagpahigayon og free medical mission alang sa mga sugbuanong senior citizens ang Cebu City Health Department kauban ang nagkadiiyang medical and diagnostic centers ug medical schools. Nagkadiiyang serbisyong medikal ang gihalad sama sa vital signs check-up, medical and optical consultation, body weight and height measurement, pneumonia ug flu vaccine, urine tests, ECG test o uban pang laboratory services. Lakip sad sa programa ang pag-apod-apod og libreng maintenance medicine ug vitamins alang sa mga lolo ug lola. Gawas niini, aduna poy gatas nga makapalig-on sa kabukugan sa mga seniors. Daghan kayong serbisyo. Kining medical mission natay konsulta, natay ECG, natay examination sa ihi for uric acid, natay pneumonia, vaccination. Beneficial kayo kay libre. Yes. Nya matagaan sila libre gyud. Everything, meals, tanan, paghatag. Mayo kayo ning activity for the senior and it is done every year by the city government. Kapin 300 ka mga senior citizens gikan sa nagkadaiyang barangay sa syudad sa Subo ang nitambong sa maong kalihukan. Usa niini si Tatay Ramon nga taga-barangay Kalunasan, kinsa mapasalamaton nga nakadawat og libreng tambal para sa iyang hypertension. Nalipay ko sa ani karon nga mga estima. Aloy tayo makagahom nga nalipay ko karon nga niya ako tuloy na pika. Kadawat ko karon dire. Ambas ako ang high blood. Gani dili lang kay puro serbisyong medikal ang anaa sa programa. Human nilang magpa-check up, mamahimong magpa-facial, haircut ug massage ang mga lolo ug lola aron maminusan ang stress nga posible nilang nasinati. Kini gipanguluhan sa buhatan sa DMDP o ang Department of Manpower Development and Placement. Always ta ang atong guwapa kay kita mga babae ato ginagi maintenance ato ang pagka bisag ingon ning maedad 68 nako. Ato ginipadayonon kay diling kay magpaibog kag mga laki di sa ato ning figura sa ato ang kugalingon. Nga aniya kanunay nga maintain nato ang kagwapa. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.